Kay ba mo sa ang unang gipasaka sa langit sa Ginoo? Inok. Si propeta Inok. Usa ka buutan nga tawo nga lag Inok, gibayaw nga tos langit. Siya may unang gisaka sa langit. Pero dito langit nga mo gipuyas Ginoo. No, kay wa pa may nakasaka sa langit gawas sa nanaog gikan sa langit. San Juan 3:13. Sa to bawa pa jud nahilangit. Gawas ni Kristo nga gikan sa langit. Mo nang kabantay mo sa 1 Pedro 3:15 nga 2:20 o katong dato nga namatay dito pa siya sa sabakan ni Abraham. Mo nang gitawag limbo patrorum sa atong doktrina. Sabakan ni Abraham. Di pa man sila kasud sa langit. Yan naman, kinahanglan mo naog pa ang gikan sa langit kay di jud ta kasud kung wa pa ang kaluoy sa Ginoo. San Juan 3:13, basahan ninyo na. Wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ka nako, nga nanaog, gikan sa langit. Grabe, no? Balik ako ninyo. Simple ra kay na, pero ang Katoliko wa po'y basa-basag Biblia. Pitok-pitok ra man ning mata. Tinuod, dili. Daghan yung tinuod. Pero di po tinuod sa uban. Oh, gawalay makasaka sa langit, gawas kanako, kananaog. Abi ninyo, nindot kay na gawas ikibuloy, wa man toy klaro. Angkon siya ako ang anak sa Dios, no. Yung paghuman ni tago. Ahay. Puna nga lahi siya nga anak sa Dios, pero tinuod man pud ang gisulti ni Kristo kinahanglan matuman man sad. Yung mabot ang panahon nga dunay magda sa kungan. O di lang magda sa kungan, kini mga mini nga propeta karon, nagdasangan, mga mini nga simbahan karon nagdasangan. Natuman na Mateo 24:1 nga 2:24. Magda sila sa akong ngalan ug ang akong mga pinili daghan ang malimbungan. Amen. Dadan lag sardinas, dadan lag bugas, inig kahuman, gipasawom na dito sa dagat. Gipamunyagan. Tinuod dili. Mao ni ang mga mini nga propeta sa atong panahon karon. Mao ni mini nga Kristo sa atong panahon karon. Nagdasangan sa Ginoo. Ug naa di uban, di kay magdasangan ni Kristo, muangkon sila nga mao si Kristo. Mo na ni example na ni si Kibuloy. I am the disappointed son of God. Oh, disappointed man. The appointed son of God kuno siya.